Hi mga katols, welcome to my channel Mechanic Junard. So ayan mga katols, meron tayong bagong kukondisyonin na makina for GB1. So ayan, stock na to na unit. So matagal na, ayaw maandar. Basic naman lang to. So basic tips lang tayo mga katols, no? So check natin kung bakit siya ayaw mandar. So ayan, first natin gawin. Pero meron na itong buhat mga katols. So start na to, yawi. Nakita kong ilong. Wala siya tao mga katol, so tao ang yawi. Ayang susi, o tao, start o. Wala. So, ang problema na mga katol, basic lang tayo. So, yan. Ang dahilan yan, nasa starter. So, pag ganyan, pag inana na siya, ang dautan na nasa starter, stuck up. O na by grounded, di na to, bawan, nanong di siya mo start siya yawi. Usahay po sa relay, di na mo gana ang relay, muungot na. Di na mo hapak og lahos. Pero ang ako anang kansya, tag-an ako ana niya. Na sa starter, grounded na siya. Di siya mo kwan. Di siya mo start, no. Pitik-pitik lang siya, guys. So ana guys, atong sungkon sa ilawom, atong isulay og manual, i-direct na to. Pag mo andar gay na siya mga guys, mo action gay na siya andar, mutuyok kay na makina ug ato na siyang i-direct. Minsan na pasabot nasa ignition ang daot, nasa susianan diya sa iyang yawi. Nari ang problema sa iyang wiring ug inig-direct nato dito sila ug mutuyok ang makina. Pero ug di kay mutuyok ang makina mga guys, no? Ug di kay mutuyok ang makina, starter nang daw na, stuck up na. So tara, atong adton sa ilawom. Atong sa ilawom zoom na to. Aron may bawa na to, i-direct na to. Kung muandar guys or mutuyok lang makina, problema na, basta inig direct na to dito, problema na relay ug na siya relay. Ug way relay nasa ignition. So ala, adto na to mga guys. Na musuong na ta diri mga guys. Na mo ni siya guys ang starter. Ana siya. So atong buhaton na atong kunikag wire dire nya ibutang dire. Nigdut ko gay nato diha ug muandar gay na siya, mukirig gay na siya mga guys. Mukirig gay na iyang kuan no, starter makina. Problema ana niya sa relay ug sa ignition, naras duha ana. Pero di gay na siya mukirig mga guys. Di gay na siya mukirig inig ato gidirect pareane. Atong butangan ana. Di gay na siya mukirig. Daot ginang starter. Tara mga guys, nabutang na nato ang wire sa iyang kuan startek. So ato lang ni idot-oy dire. So ato ni idot-oy mga guys, kita man ilong nato. Ato idot-oy ni siyang kining wire, ato na nabutang diha. Mo ni siya gitawag direct. Pag di gani siya mugana dire, so means nga daot ang starter, basta di siya motuyok. Pero motuyok siya gani mga guys, motuyok siya. So ang daot ana naras duha, sa wiring or sa ignition niya sa relay. So basic tips lang ni mga guys ha. Mani siya atong idutoy. Nawala gid siya mga guys oh. Igo ra siya musiga, wa gid siya action nga andar nga moingon ba nga brrrr. Wa gyud oh. Oh. So natag-anan gyud nato mga guys oh. Na igo ra siya musiga, wa gid siya ingon nga lihok sa starter nga ana mo ana siya. Wala gyud. Na oh. So mo ni siya mga guys, stuck up yung starter or na grounded. Ato ni siya okbon. Basic tips lang ni mga guys ha. Oh. Wa gyud say tao mga guys, pilit gyud. So mora na siya guys. Ato na siyang tangtangon nya atong i-manual sa gawas. Og mo andar bagid siya. So na mga guys, so stay tuned mga katols para itid kayo sa mga bago nating video. Kita matong ilong dire yung kekwang. So ana, don't forget to like, comment, share and subscribe mga katols sa mga basic na to nga tips ba. So ana, sundi lang ninyo nga to ang vlog atong channel ba. Hello guys, welcome back sa itang channel Mechanic Jonald, at kung gusto mo ganirang video, wag kalimutang mag-subscribe at like, pakiclick na rin ang notification bell. Mugana guys ya. Okay. Pero akong kuan wa di gini siya mugana, stuck up ini siya, grounded ini siya, mo nang ipayo ini siya guys. Ipayo ginato ni siya guys, kay guba man eh. Mailan man na siya ug na grounded siya or di na madala. So ana, ya stay tuned lang mga katol sa kay atong tanahon. Sa nara atong starter no, natangtang na nato. So atong i-manual og testing. So ana, naka-ground na siya yung body sa starter ana. Ya atong gibutang nga wire dire sa
Isa mga guys. So tara mga guys, oh. Atong gibutang diha, itong gidikit ang iyang body sa starter nga rin sa ground sa negative. Yan, negative minus. So ayan, atong gibutangan og wire nga rin sa positive plus. So ato na siya manual og testing mga guys. Mga guys. So ato ini dito mga guys. Mao ni siyang live diri. Wala na siya. Ug ato ni siyang i-dito diri sa iyang starter. Ana, tanawa mga guys. So di siya mo kuan mga guys. Inig ana unta nato ani mga guys, kini siya mulugwa ni siya, mulabay ni diri, muhapak-pak, mo na muto muhapak ba, muhapak. Pak mo na siya itawag silinoid. Mo na siya silinoid diri mga guys. So wala man siya. Igor siya mopilit, no? So daot ni siya ang siyang silinoid, yang kontaktor. So mo na siya. Dapat ani mga guys, og ituslok ni siya diri, muhapak ni siyang silinoid padung sa tubangan para mao man toy mo hapak nga to, musud nga to sa gear sa yang flywheel nya. Ang iya pong kini siya, yang amateur or yang motor mo'y mudag patuyok, yang silinoid mo'y mudag hapak nga to patubangan. So karon kay di man siya mohapak, daot ni siyang silinoid. So atong testingan ng iyang motor. Kini siya, atong balihon lang ni starter og mutuyok pa siya. Atong balihon, so mao lang gyapon siya mga guys. Idikit lang ni iyang ana ground. Na dikit lang. So atong testingan iyang motor kini siya, dara siya. So nasa mga guys, oh. Utuyok siya mga guys, oh. Tawa. So but pasabutan na mga guys, okay siya ang iyang motor. Okay ang iyang motor, mutuyok siya. Ang diferensya lang niya katong start tick niya. Di siya muhapak, di siya mulabay. Mo'y hinungdan ba? Na. Ano siya? Igor siya mupilit mga guys, oh. No? Wag yun mga guys. Igor gid siya mopilit. So ang bot pasabutan ni daot diyang silinoid, yang start tick. Di siya mulabay. So mora diferensya niya. So mora na siya mga guys. Basic tips lang ha. So ayan. Ato ni siyang bungkagon. Tanaw na to yang katuyang murag Jupiter mga bronze. Kasi di na siya kakontak. So once nga matrabaho na to na, kini siya direct ni siya nga largo. Inigidong nga na siya gana. Mutuyok ang iyang motor ug muhapak pagid siya. So ana, stay tuned mga guys ha. So mga guys, dara mga guys, ato nang naukab siya. So mo ni sinungdan no, nagitaya na din kulirat. Tanawa mga guys. So gitaya na mga guys, mo ni sinungdan, grounded na siya mga guys. Na. Oh, kita man na guys. Oh, ana siya. So atong himuon na ni mga guys, limpyuhan lang nato ni siya para maulian siya. Mao ni siya kontaktor nga guys, kini murag Jupiter niya mga bronze nga lingin. So mo na siya mga guys. Bisaya version na lang ta karon mga guys, Bisaya version kay yapon magtagalog ta mga guys, mahirapan man ta sa kalisod. Ato ra nang hinluan siya mga guys. Nara siya mga guys, oh. So mo na iyang salarin. Tanawa ninyo guys. So ana. Ano siya guys. So kana mga guys, ato lang na siyang hinluan kung madala pa. So ato ni siyang hinluan mga guys. Na ha. Ato hinluan basig madapa di ay. Na. Iya, tanaw mga guys. Na. Perfect. So ayan mga guys, ato ra nang hinluan. So hindi ko man ato hinluan na. Try na to nga testing na to ug mo gana ba siya. So ayan. Update lang. Guys, natapos na nating linisan yung starter. Try na natin kung gagana na ba. Yan. Yan. So try natin mga katols. Atong testingan og mandar ba. Nga. Andar na siya mga katols, oh. Okay kayo. Approve. Yan. Mulihok na siya mga katols, muhapak na siya. So but pasabutan na, okay na siya. So ato na nang itaod. So ayop na meron kayong nano na pulutan ang aran. So ayan, hanggang diri na lang po to bang ato ang video no. So teka na, try nating ikarga sa makina kung aandar ba siya. So ayan guys mga katols, try nating pandarin ha, kasi nakabit na natin yung starter. So yung ginawa natin, so on natin yung yawi. Yan. Tapos start up engine. Let's go. Ayun mga katols, approve, one click. One click mga katols. So ayan. So yun lang ang dahilan
mga basic lang ba padala ra, so pwede ra kami mo ayo. One click siya mga guys, one click. So ayan, patayin natin ha. Start natin ulit. Kita ang ilong. Ayan guys, start natin ha. Ulit. Yan. Ready, go. One click. So ayan mga katols, hanggang dito na lang yung basic tips natin tungkol sa starter. Kahit anong starter pwede nyo gawin. Basta pwede pang gagawin. Pero pag di na, dala na lang dito sa kuhan, sa mga electrician na matrabaho mga starter ba. Sila na lang patrabaho. So, okay na tadre. Ayan, bye bye mga katols.